So hi mga day, mga ka-Dayers, welcome back to my channel mga day. Gabi mo ba? Gabi mo ba? Gabi mo ba? Laban lang! So karon mga day, na ako'y special guest mga day, no? Kabalo jud ko mga day, kaila jud mga tanan mga day. Help me welcome mga day, si Medyo Maldito mga day! Hi everyone, mga kadayers. Mga ka-Dayers, oh mga Such an ka-Dayers. honor nga nasaag ko diri. Paki-like sila nga video mga Dayers, no? Kay ni Anhi jud si Medyo Maldito sa Yari akong channel, ko no? Mo yan siya may tabo karon mga day. Siya mo buhat sa akong makeup kay sige jud huna-huna. Unsa gika ako si Medyo Maldito jud mo makeup na ako, no? Kaya di Medyo wow. Malditong makeup ba? So di ba exciting kay siya mga day, no? Oh, yeah, dapat pag makeup na nimo, dapat imo ning gamiton sa gawasan. Ako nga i-flaunt, oy. Laban lagi sa ako, no? So nga day, awkward kasi akong part mga day, no? Kaya nadiri akong papa o akong stepmom mga day. Nasila diha mga day, no? So ako na dyan ila si Medyo Maldito sa akong ginikanan mga day. Advance ako mag-isip. Jom, sorry Jom. Doon ka Jom. Kani nga makeup daw kay naka-mention siya pag ari daw ganina. Ganahan siya makeup daw nga kuan. Nga makamahay kanang magmahay ang namiya niya. Para magmahay tanan ni Brianna ko yan! O ganang makeup baka makaingon siya. Makakita siya sa home picture kay, oy, chattles ako ni! Oy, musta? Oy, musta? Ito patay ka na. Yung ex nga mag-post kag mga lit kayo nga picture nga nindot kay picture nga. Yung mo kalit na sa sa chat na PM. yun. Kaayo ka relate ko ano. Iputong nag-picture ko, insert picture dire pa. Nakaday na ngumusta na ako sa Ngumusta messenger. man? Laban lang sa pang Gimingaw man. So muna siya mo makeup karon mga day kana jong makamahay jud ba kanang murag mubalik jud ang mga namiya. Oh, so sa katong mga nagbibiyaan diya, tudloan na mo step by step bisag wa ko yan now ani makakita na ko nga make-upan ni Snake. So sundon ko na tong sundan na jud mo ang makeup ni Snake. Stay tuned. Oh. Kung mana ni nga video, Ako jud hatag ako kapalaran ka Medyo Maldito mga day no. So karon mga day mag-unboxing si Medyo Sige, Maldito sige. sa makeup nga akong gihalad sa iya kay tanan jud makeup akong gihatag ikaw lang jud bahala na ako eh. so mo na nga gigon. Foundation ni mo niya Oh, mo na foundation. ako. Kaya di wow. Mo na iyang Oo, foundation brush. Laban na jud no. Og moisturizer, Oo. iyang gignandaan nga before ko make-makeup niya butangan og moisturizer. Kiba siguro na ako niyang mascara ba? Amo og ngano ba mudagor si nani special power. Nya mo na iyang kon. Di gid mawa ang sinadin lustre mga day. Palihog lang di jud mawa si lustros no. Lustrous, landing lustrous. Ana siya. O, diba? Naday na nasaan nga mga bitres Dami dire. na. Ang sunod nga bagay ang i-unbox kay na dito ang digmaan jud. Nadiri Tanan yung gid mga- makeup gid na gid diha. Ako jud gihalad sa iya. O nadiri yung mga Kana jud. Oh, di ba? oh. Bago kay bag. Di ba? Di ba gool? Yeah. Yeah. Lah. Kana. Oh, Kani social kay ni. nanggawa sa mga eyeshadow. Oy, Oh, tanaw yung tatore. Jaclyn Hill nga Morphe. Da. Siya di ko balikan na no? Charo di ka balikan na ni. Paglaban mo, Jaclyn Hill ba yun? Sabot na dancer nga nga color ani nga. Ang ako lang, Chico, unsa J feel ni mo nga murag, makaingon gid siya, it's all coming back to me, by Celine Dion. Mo siya naked ba yun? Di ba? Bayit bisag mag-naked ko yun, feel ako, di ko niya balikan yun, palihog lang. Naked. Feeling now naked. Balik. Pearly shell. Oh. Ito pearly shell. Naked pag bantayan, ako ginang sa home nito. Ay, basta maguba. Be, oy. And sorry dai ka mo Alright. kay mong sabot kay 9 AM niabot ko diri kay 11 ha. Okay na Jig kayo, kay naglabaw pa ko nga lang ayan. Tur. Sharon, no, di pa ko balikan, nagpalaban ako ni Jaclyn Hill, ni Lustros ni Nadine. Kinsa pa man Napas. Vice. Dapat si Vice ganda. Nagpalaban ba yung Vice ganda? Kulang na ni mga Madrid na nag-ampo na ako sa hunahan. Pud naked. Hilig gini siya naked. Sir, naked nga makeup sir ha. Laban lang sa naked, eh. Sa naked. Kani Charot mga lang. kuha na siya mga Mga brushes na tanan. Mga ingana na. So si Medyo nagirambala sa ako mga brushes di siya. Ako pa nangablihan, ana. Kaya gusto ko fresh to fresh kaya igamit ni Medyo sa ako. pagsugod na ta. Sugod na ta. Yan ako nakita Andre sa kilid ganiya, murag Andre maginidot kita. Oh, mga dunggan ako tahay. Kaya para di manggawas yung mga buhok-buhok. Laban lang siya. Look. Pilit gid siya dahil. Gusto gini gamit na shoot do. Hinday na ni shoot no. Pero makahinlo na gid siya. Oh, di ba? Oh. Grabe di ka blanco sa kung naong mga day ha. Kay lain sad kayo. Kinani ang naong sa gibiyaan. Oh, in fairness. Yes. Ay kuan kanang before. Before, naong before. sa gibiyaan.
before. Right. Muna siya sa tanaw ng ginatong after ani no kay basig mas lala ring after. Sugdan na to sa kuan. Sige. Guys, nasa gulag kay Bobo. Ako ang expert karon so kuan na salig lang ako expert ani. Salig lang siya. So before ka mo makeup, kinahanglan nimo i-moisturize imong naong. Obvious ba? Kay para mupilit ang makeup. Sure ka salig ka na ho. Oh, Malakas po yung guardian angel ko sa likod. laban na dyan, hilo Kamu ka mo. mo nahugas. Nahugas ako. Ikan di siya nag-CR no, tapos yun ay ipahid sa akong naong. So, laban na dyan. Kumain step 1, moisturize. Gamit taning basta. Sige nga no, mag-moisturize man maybe. Mag-moisturize mo kay kay para ni siya basain yung naong lines kay Sige. uga nakaglag life dapat ang naong Grabe naman gid na. Iyod naman dyan. para ma-spread out siya. Such an honor nga makahawid kong Grabe na dyan. Eh, ba kayo na. sa mukha ning buhok man abot may dili. Hala, sakit. Okay ra, okay ra. So, ito Okay, naman siya eh. Tag moisturizer kay para dili dry ang imong naong. Pila naman ka katuig dry. Naambot na lang dyan kaya akong love life no, nauwaw na lang dyan. Ang So- mga bulad. Nauwaw ko lang dyan ang mga bulad Saka dry. sa dry. Hatagag lotion, be. Hatagag lotion akong love life, please. Mo na itong gamiton kay mao man din iyang kuan. Muna ko siya akong shade. sa Yang akong naong. shade. Ibutang diretso. Wala bitaw. Ay kay Bon ako. Nato na gyapon nato. Oh, sige. Nato na gyapon nato ha. Ayo kay daghan na kay sus. Sige. Kumuhatag kag daghan nasayang ra. Grabe naman gid na, oy. In fairness ha, orag Muna. Nasakitan lagi ko. Kana mo na. Mag-move on Kanang na to. sakto lang mon. sakto lang dyan nga masakitan lang dyan mahulog us kanal. Kanang sakto lang gud nga saktong kilig. Kaya Sakto yung kilig, sakto ra pa nga masakitan ra gid ko. Oh. Sakto ra pa kung kasakit. kilig, right? Kilig kayo. Karon masakitan ka sakit, sakit kayo. Sus. Grabe naman gid ni, oy. Ganan ka pero nung Ah, pila lang ba? Basig mo ra ko espasul ba? mo ni gamitan na to foundation brush ato siyang i-blend. Sige. Itong klarohon yung under eyes. Look up. Charot. Oh ha. Mura na kaga-paint ani. Paint. My face is a work of art ba yan? Charot face lang. is a work of art. Oh, mo day kung namoy ko, kung namoy mga in case ganahan mo mag-makeup, ganahan mo nga mo i-pasture. Himo ninyo trabaho ni makeup, ganahan mo makeup artist. Dapat kay mo charge sa inyong makeupan. Kaayo. Ano mo? Alam mo, nindot ni kay skin ma. In fairness, sa kapila na dyan ko na ilan ang mga gym Ganahan mo kay ngayon kana. ano. Ganahan kay ko. Ang kaya mo balik kanila. Yan ang sila nga, imuhag yung na pinakasagin make-upan, ma'am. Ma'am, Tama ba, oy? Pero narinig na yan sa uban. Sige na, bitaw, huy ba mo ito? Bitaw, uto-uto, pigo, eh. Ano sa difference sa full coverage? O dili cover full? Dili full. Kung dili lang uban. Oo, dili makover akong age. Coverage. Wow! Wow! Pagali ba yan? Na-feel lagi na Oh. ako, mahay na gid siya. Oh, pagid na man gani. Pwede na ni. Pwede ni ilakaw. Sir, ikaw judge ani sir ha? Pa-makeup mo din no bayran. Idalim, oy. Kam mahal sa makeup, tanaw yung makeup ko. Kaya uban, maging ngayon, may kapis ako, shout out tika. Floodlights tika. I-shout out ka. Bayran di ang shout out na makaon shout out. Nabasa na. Oh, diba? Pagbutang din mo, diretso dahil mo aksyonan. Mo na magdugay-dugay ka, mo nang Muna, sige, ughan ka dahi. Hindi ka magdugay-dugay ka, mo nang kung nakay kuan grab chance dito ditsog. Ditsog ana. In fairness ni mo, Roy, no? Daghan dyan ko nakatuni mo, Ron. Daghan dyan kay kag-wisdom. Words of wisdom. Ay lang mo pailad kay. Sunod mo na ah. As in, kamuray kuan. Kamura una yun. Oh. In fairness, mga day, no? Ina lang kita mo, humot kayo si Roy. As in, nakaingon dyan kong bambini. Di kuan siya. Louis and Pearl. Louis and Pearl. Okay. Tarong ka. Saya bantay lang yung anak ko. Alikod yung paparon din. Bigyan niya. Basta ako matatakot! Mura man dyan kang nagpinta, nagpadir, Roy. Ano naman? Masa ang doon sa unang padir? Kasa namang tiner niya. Hoy, tiner na to. May paghihatagan natin kag buisin, oy. Sorry. Promote kay Islas. Sunod na tong buhaton. Sama nung sunod. Di ginako siya ignan mga day. Bahala, lagi siya siyang kinabuhi, oy. Kuan.
Kilay. Ay, Ay, sige. Kilay? Lampanin mo. Kung sa'yo mong desisyon. sige, kilay. Ano Ay, dili. na? Ay, shadow. Oh, sige. Kuan, ay shadow. Grabe ha, pag humanag foundation, baka kay shadow na yun. Wala na. Finish na. Ay shadow. Mascara. Oh. Kilay. Oh, sige. Blush on. Oh. So, pag ito. Contour. Wala hidden ng primer. Kay baw na ako, una tag kilay. Ay shadow. Advance ako mag-isip. Of all nga, eyeshadow palette nga akong gihatag no kay kaning naked or depende kung siyang gusto pa. Sinapa siya muna. Hunaan niya skilled. Kilid. Siya, Okay, Jacqueline Hill lang ta kay social man Oh, alay siya lang ta. Dito nabalikan siya tag naked ay. Naked ka? Biyakan ka pong. Unsa may brush na to ni? Sige, Oh, kung sige, tuloy sige, kay sige. mahal naman eh. Sige, Wari yang kuan. ato lagi siyang tuduan sa mga brush kay basig ka na. Di basin masayang ni yang Jacqueline Hill palette. Di, start tag ka ng dark. Oh, sige. Grabe ito may gana show. Sige, brown. Sige, sige. Kadaghan mo aning brown man. Yung brown nga sidlak. Daghan brown no pero di ba gid siya parehas? Nagis siya difference ba? Oh, mura ni imong katong imong morning bag-o sa imong ex kaning nga brown. Oo. Mo ni ikaw. Oh. Extra man ka na ray. Oh, extra. Pakapin ba? Extra. So makita nyo guys nga pigmented gid ang kuan. Oy. Close your eyes and make a wish. Ready we go. Bang! Pak, mura naka-ruler. Mura naka-ruler ba? Oh. Straight lang. Isa pa. Bang! Pak. So mura jud na no, urag duha na jud siya ka stripes. Love Oo, pa no, di ba? sige. Sige, bitaw mo bitaw ni medyo maldito makeup so jud ko di na jud ko mo kunan. Bang! Ay, balag! Di na jud ko palag. Ay, kabalag ka. Oh! Sige ha. Kaya murag wala na jud mo chat na ko ani day, wa jud mo balik ba? Advance ako mag-isip. Bisag it's all coming back to me with still hindi yun kita dire. Ato na, Asa imong gipili ana? kaning puti, kani. Kaning puti. Alright. Kay para makablend ta, makablend. Kay Sige, ha. nakita na ako nga, basta mo makeup ka sa mata, dapat may puti dire, Uy, ug puti dire. grabe na ginang mga kuan ba? Wisdom na to diha. Paspasan na to kay sayang ganyang oras, mahal yung 1 hour per day ra ba yun. Nagulo kayot. Grabe dyan imong wisdom na nauwaw na sa imitalabo na nirado niyang channel. O pala na kuwan. Sige ha. Hala ka. Promise, mura na dyan kong iring ang gilaygit. Mata pa na. Legit Wala pa nga gilaygit. Wala pa na blend. Wait lang ha. Para ma-pull off na to ang pagka-iring gilaygit makeup look, kuhaon ako akong cat ears. Oh sige. Oh. Hindi kung iniringay naman lang ako ng panindigan. Sige. Wala Ang pa lang. pilion niya. Kanay glitter kay extra man ka. X na extra. Extra. Hala, gwapa kay kalangga. Wow! Ay, sa tanong. Oh my gosh. Kung makauwaw po ba? Wow, ulang kayo. Oh! Murag tinood no? Sige, sige. Isa ko mo judge ha. Basig napag-giday na ikakuan. Hala, kalain mo. Pagaw man sa iyang eyeshadow, ato siyang kilayan. Sige. Close your eyes. Dapat, kung magkilay mo girls, dapat ka ng linya-linya lang. Ayaw ng drawing. First kay... Saan to ha? Wait lang. Sige. Wow, nindot na. Puro may mong kilay. Of course, Nindot kay puro may mong kilay, ma'am. Pak, sa sugod ba ng mga dino na feel na nako ang force na iyang gi-apply. So grabe na siya kabaga sa unahan. Oh, nindot kaya tarong sa camera. Sa personal, nindot sud. So in fairness, ako gets do wala siya balance. So imo dyan na i-balance. Uy, laban lang gigi. Dili kaya kilay daw. Sisters na sila din sa twin. Asang balance ba? Wala siya, wala bag bugat ka. Bugat ka yung dire. Yan dire. Kabalo ka, Roy, no, kung wajin mo daginot na ko, aniro, ikaw na mo daginot na ko, Roy, wajin kay Di, choice. sadig lang ma'am kay Kwan Maisha. Sadig lang kay Kwan Maisha ka nang this is just the start. So, Roy, mauta na lang ko, Roy, ha? Para chismis kay ba? Unsa na yung gipangita sa isa kabae? Ako di pangita kay kanang May mata, may ilong. kanang bisag kinsa naman basta love ko. Wow. So, kung love ka niya, diretso dahil, alright, Love sa tao. I do. Oh. Nindot na. No comment. Laban lang yun. Tarong na. Kuha na ta eyeliner.
Ang eyeliner ato ni gamiton para First time gigi, walay comment. Pero first time gini nga naing-ani akong kilay. Di ba? Di ba? Asa ka mag feel na So- kuno kay mo sige pangitan nako. Mo ni siya eyeliner, so mo request nito ako nga gusto kong pina-cat's eye. Pina-Ariana Grande ba nga paklupad gyud ang cat's eye. Ah, So, so kasa na ibutang, di ba? oh. Close your eyes. Make a wish. Pulbaan naman ko ano eh. Han? Sorry, mo nagbuti ang pulka dots diha. Sige, no, mulka dots naman din. Di na ako maklaro sa camera, no? Beambi sa ginang sa amin, oy, kay... Hala! Open ka. Oh! Hindi ay... In fairness, mga day, tanawa kayo mga day. Palihog lang ginoy. Wala siya niya na siya magpinairing-iring na kung Ariana Grande. Di siya kang kanta ni One Last Start. Kung katawa kay ka uy. Pinaka-critical na mascara. Nga ako na ko, ano sa akong kinabuhi. You lift me up naman gini. You lift me up na kayo ang peg. Sige na, utabang. Hala. Ayaw sige. Gusto dyan kong taas kaya kung ilong mga murag. Pinocchio na dyan. Ang gamiton na to ani para sikreto kung wala mo ipang dire. Pwede siya gamitag eyeliner. Ang ilong. Oy, grabe na gid na. Kuha ka na eyeshadow. Saman. Tao pa? Oo. Of course. Tao nga gilaygit. Kung gitter mo kay maklaro man. Sige laban, bahala nga nino basta si medyo maldito gyud ang makeup ani okay ra gid sa ako oy. Next step is you need to use blush on. Kay para pinkish white. Mo blush lang gyapon ko bisag way rason. Yan na lang. Smile. Dili na siya. Kung dili balance, kung saan button sa left, bata sa right. Obvious ba? Balag nasakitan ka, basta kay di ko nagpasakit, di ba? Kung imong bagarig na! Game mo man dig out. Pinamiya! Pabiktim pa. Atong gamiton kay kaning lustrous na highlighter or bronzer. Highlighter, kay para ma-highlight, imong naong nga murag murag manamin diri ba? Ma-highlight yun ako mga gipang bati. Highlight it so. Di-tweet bitaw yung ko na roy nga. Maoy queen naman kung medyo maldita naman sa Laban eh. I-blend. The blend is the key. Sus dayo sa dalan pa natong blender rin dahil watch your die. Contour. Pikas. Di na kayo mabighani si Jomi na ko ani oy palihog lang. So we'll be using this. Map. O bagay siya kita sa sunod ba? Muna na niyang gamit to use this. Ang kay kung saan color sa gawas, muna color sa sulod. Aw. Ako tibok no, kay murag nahimong eyeshadow. I-blend pa na. Pwede gini mo pag-auso ng lipstick. Pwede siya mo siya pag-auso. Kay murag wala na mo yung lipstick ni Agi. So muna nilipay na kayo ka. Muna gini medyo malitong makeup ha. So mag-inquire ato ning blend na kay blender. Blender daw sa kusina. Unsay pero blend na niya? Or Blend sa lipstick. kanang tanan. Blend So mga day, mo na ni siyang medyo malitong makeup, no? Laban natin, no? Kamukha din siya mga day, no? Karon pa kita sa imong nome na. Karon pa jud ko, yung feel ako nadaragit ko siya sa shoulder, no? Snake princess. Thank you kayo, Roy. Salamat Thank you ko kayo. salamat kay gipahawiran ako. Gipahawid ko nimo sa imong perfect, you know. Salamat na bigay, no? Perfect ba? Kaya mukha lang siyang gihugasan imong kamot. Oo, palihog lang. Comment down below mga day, no? Kamo na siya analyze kung unsa dyan ang nahitabo, no? So, laban na mga day. Thank you for watching mga day.